Good morning mga guys. Hapit na maluto atong humba mga guys. Humba Bisaya mga guys. Dali guys, pati humukan na mga guys. Oh. Aray kalami sa humba mga guys. Puro tumumbaho ani mga guys. Pati humuka mga guys. Oh. Diara mga guys. Oh. Pati humuka sa atong humba mga guys. Mamahon na tagod-tagod mga guys. Good morning, good morning. Ito na mga guys. Luto na ang ating humba mga guys. Humbang Bisaya mga guys. Maghugad na mga guys. Ito na guys, mamahon na ta mga guys. Di atong pipino mga guys. Kung di ako tayo ginamos nga paborito. Mamahon na ta mga guys. Ito na guys, mamahon na ta mga guys. Humba nga Bisaya mga guys. Di tayo ginamos. Di pipino. Bugaan na to limonsito ang ginamos mga guys. Kalami kayo mga guys. Ito na guys, tusukin ko humba guys ha. Ito, humuka guys oh. Ay, kalami sa humba mga guys. Mamahon na tayo mga guys. Ay guys oh. Berarti lami ah. Kaon ta. Pipino. Ang mamahon tanyo. Humo kayo. Buyo ko no. Humba Bisaya style. Humba Bisaya ba? Mahal ta. Hindi na mo sasawan sa humba. Lamig yun. Saging pahimagas. Maho. Pwede humok pa. Isa ka oras kapin akong humok. Lamig kayo. Maho. Asim. Thank you for watching mga guys.